sa atong mga pahiyom, nagtawa, pagdasig sa ibang tao, na ay nagpahipi nga problema, kasakit o pagmahay. Mga panghupaw o mga pangutana kung kanus apakaha, maabot ang tinuod nga kalipay o kasulbaran aning tanan. Walay problema nga dili masulbad igsuon. Walay mga kasakit nga dili na siya mawala kung kita muduol lamang sa atong Ginoo igsuon. Ang Ginoo anda mutapang kanato sa tanan natong mga problema. Ang Ginoo anda muhumpay sa atong mga hinanakit o mga gibati sa atong panglawas igsuon. Tungod ang Ginoo ing ana kadako ang iyang gugma diri kanato. Dili man nato makita, dili man nato madungog, pero ang Ginoo aniya sa atong kasing-kasing kanunay. Maayong gabi kanatong tanan. Ba, ganahan kay ko ani kay kusog kay ba? Di ba? Dili ko gusto gid makita nga naa gyud mag-buy up ninyo dira tanan. Kaya ang atong topiko karon mao ang why people get sick. So ngano di ay kuno nga magdaot pa day kuno ning tao. So naatay mga importante nga pangutana diri. So ang una, why man get sick? Ang ikaduha, why man commit sin? Sa atong sa inyong mga hunahuna karon, diri ta sa una, nganong magdaot man gid ang tawo? So every man is the guardian of his own health and the health of her loved ones. Sa Exodus 15:26, ako na siyang i-translate sa Bisaya para masabtan natong tanan. Kay kung magbase ko ana basi dili na ko mahubad ba. Sa Exodus chapter 15 verse 26 nagaingon. Miingon siya, kung maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios, o buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong o magtamod kamo sa akong mga sugo o magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo. Dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahangtan sa mga ehatohanon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ayo kaninyo. So mao ni siya ang Exodus 15:26 igsuon. So naatay 10 commandments of health. Kung naatay 10 commandments of law, naa po dayta sa atong health igsuon. So ato ni siyang panon. Ang number 1, unsa? Thou shalt breathe fresh air. So ngano di ay kinahanglan man ta nga ang ato di ay kanang kinahanglan di ko ano sa atong iginhawa ang fresh air. Unsay mga benepisyo nga makuha di ay sa fresh air igso? Pang dahil sa atong digestive system. Kay kana di siya para amo increase ang oxygen para mas dali ang pagaling di ay sa atong pagkaon nga atong gikaon. Ang fresh air di igsoon makatabang po dahil na sa paglimpyo sa atong lungs. Diba? Kung ang imo di ay kanang i-inhale, ang imong i-inhale ang fresh air, so mas limpyo ang imong lungs. Igsuon. Ang fresh air po igsuon, makatabang siya sa imong blood pressure o heart rate. Nga naman, kay ang fresh air kung kinahanglan day ka nga mo-avoid ka ng mga polluted nga environment. Kinahanglan po day ka nga dili day ka muanha sa mga busy nga traffic kay kano man kung makasimhot day ka ana kitang buga or aso di ay sa dagko nga sakinan. Diba? Dili biya gyud kanang imong ma-feel ka kanang sud na bitaw gid ang kanang iyang bitaw aso di ba sakit sa ilong maapektuhan gid ang mga organs dira sa atong lawas. Ang fresh air po igsuon kung magsige pag fresh air na lang makatabang po dahil na sa atong mood. Try ko mo sa inyo dira sa grupo niyo dira. Try isa
ninyo igsoon, ang tubig labi na sa mga kababayan na gusto ka ng perminti lang bitaw yang nga dili na kinahanglan magsige tagnusto sa tong mga naong tubig lagi makatabang nga igsoon. Kinahanglan ang tubig sa tong lawas para dili mo gawas sa tong mga fine line, mga wrinkles. Ang tubig makapagwapa igsoon. Ang tubig makatabang sa constipation. Kay tungod ang atong lawas di ay ang atong stool mukuha po din na siya tubig di ay sa atong lawas. Kung dili ta mo inom og tubig, mo din na pag di ta kalibang. Di ba? Pagwan mag-constipated na kay ka, di ba? Magproblema na ka, natulog ka adlaw, nga kanang dili na ka makalibang. Di ba? Sakit na ba kayo na, di ba? Kaya ang paglibang na igsoon, dili din na siya normal. Kanang tulog ka adlaw, isa pa malibang. Dapat taga-adlaw ka magbawas. Para dili na ikaw mag-constipated, dapat kinahanglan ka mag-inom og 8 glasses a day. Ang tubig po ditsoon, sama na ako nga gusto ko maniwag, makatabang po di ay na. Nga naman, kaya bitaw, sa di pa ka makaon, kinahanglan ka, mo inom tubig, kaya para busog na kadaan. Nga na igsoon. And then, sunod, thou shalt eat the right kind of food. Unsa rin yung mga right kind of food igsoon? Mo ba niyong uwishi? Easy. Jollibee. Dili. So, unsa ang mga right food? O example, ani din. Unsa? Orange. Dapat kay nato i-balance ang atong diet na igsoon. Diba? Pero mas lami man yun ang Jollibee. Diba? Dapat di aya taga-adlaw magkakaon biday taong. Unsa? Prutas. So, unsa rin mga example dahil sa prutas nga naanay mga nutrients ko, protein o vitamins. Una, orange. Ang orange na kasi makuha nga. Vitamin? C. O, unsa ka dyan? Naapod siya makuha nga. High in fiber po siya o antioxidant. Ang avocado, unsay makuha na to? Ang avocado, igsoon, ang atong makuha na po na siya potassium, makakuha po ito high in fiber and vitamin C. As po ang banana, igsoon, natay makuha nga potassium o vitamin B6 o fiber. So, abang sa mga kanon nga food, kay vegetables man ta, ang kanang fruits man yung gipangingon. Sa mga vegetables, unsa day kinahanglan na to? Kanang atong pilion sa pagkaon. Dapat ay itong mga green leafy vegetables. Unsa to? Katong makita nato sa atong silingan. Oh, kana sila igsoon. Dili dito pwede magsigig karne. Muna igsoon niya, dapat kay i-maintain nato kay sa atong, di ba, sa pagka-elementarya, naa nato hisgutan ang grow o glow foods para maintain kay ang kanang atong ginakaon. Ingat na igsuon, dapat di ay kabaluta mo pili sa pagkaon nga insakto para sa atong lawas. Kay kung magsige ni tagkaog junk foods, Jollibee, inasal, Chowking, unsa may makuha na ka na? Siya o UTI, siya muoy muguba sa atong mga organs, mo'y mag-cause o cancer. Diba? Fourth, remember to take proper rest. So nga nung kinahanglan magiging mo relax, upahulay. Ang atong lawas igsuon, dili nato pwede nga atong kanang murabi ka siya pwede nalapas sa oras nga magtrabaho, dapat ay na siya nga ato po rin na siya ipahulay. Kay kung atong lawas mo pahulay, kusa man na siya mo repair. Sa kakapoy sa atong lawas, di ba makakauan mo igsuon nga? Kanang, grabe na ni mong trabaho. Bisag pwede ng kapuya, gusto gini mo, mahuman gina ni mo nakatrabaho. Makahundili, di ba dili na ka makahuna-huna sa insakto? Mas dali kang sa puton igsuon. Muna, ang ato na yung lawas, kinahanglan
mo relax para po naunsa. Para mabanding po nato ang atong pamilya. Ingana ka, once maka-relax na ita igsuon, daghan na kay tang idea nga mosulod sa atong unahuna ug grabe na ka-active na dayon ang atong lawas. 5. Thou shalt take regular exercise daily. Nga naman. Ang exercise igsuon dili lang sa siya nga gusto ko maniwang. Siya po ang burn of fats. Makatabang po na siya sa atong heart disease. Labi na og daghan kitag cholesterol igsuon. Naa dira ang coronary katong mga disease. Pag mag-exercise kay ta, mas dako siya makatabang kay mo circulate pud imong blood ug likay po na ita sa mga heart attack. 6. Thou shalt expose yourself to sunlight. So nga naman, unsay makuha nato sa sunlight igsoon? Vitamin? Oh, right. Kinahanglan ta magpainit tay igsuon para ang atong bones makatabang nila siya sa paglig-on sa atong bones tay igsuon. Pero careful po dahil ta kung magpainit tayo igsuon labi na sa atong klima karon. Di ba grabe ka init? So pag dapat mga 6 di pa man siya init kayo, dapat magbulat na ta ana. Pero dili na ta magbulat anang petig inita kay unsay maka-close niya. Sunburn and skin cancer igsuon. Thou shalt not smoke igsuon. Kini. Hinaot unta ko nga wala gid tayo na sigarilyo aning grupuha. Unsa may mahitabo kung kita manigarilyo igsuon? Unsay mga disease nga makuha niya? Baga, lungs, cancer, di ba? Nakapon ang gihisgutan about smoking, di ba? Unsay nakita nato dito? Nalata ang? Oh, nalata, di ba? Yung bakbang, na problema na sa iyang gums, di ba? Tungod kay ang kanak kay ginatawag nga kay ang smoking igsuon maakos na siya mga cancer nga heart disease, stroke, lung disease, diabetes, chronic bronchitis. Smoking also increases risk of tuberculosis. Mo ni siya ang TB igsuon pero hindi naman tahaning madlo ka ng TB no. Kailangan man siya itambal. Mo na siya nga naapod as certain eye disease and a problem of immune system. Mo ni makuha nato pag kita manigarilyo. Dapat ato na siyang likayan kay para healthy ta kanunay. Ano kani? Thou shalt not drink beverages liquor. Kisa may palahubog. Oh, dito. Igsuon unsa may mahitabo kung ikaw magsigig inom og makahubog nga inom. Unsay ha? Malipong unsa pa? Kanang igsuon dira manggawas ang dramatic nga pagkalalaki kung mahubog na. Di ba? Dira wa mo kabalo kung mahubog na. Kana inyong mga bana? Dili po kaya kana siya mag-cause na siya accident. Di ba dako na kayong problema? Kung ikaw naghupog-hupog, tapos ni-drive pa ka og sakyanan, tapos na-disgrasya ka, nakaamong ka, o ubang tawo igsuon. Unsa pa gyud makuha nato sa kanang maghupog-hupog ta? Unsay makuha? Unsa may makuha sa tong lawas? Makakuan manapo na siya kanang maka-cancer ko na siya igsuon oy. Hangover, yes, hangover. Di ba? Hangover igsuon. Pangutan na unsay nahitabo, ana, nakatuhubog kay siya depende di na katubag. Oh, dili nakatubag. Magnganga na. Tapos pag
diri sa atong lawas. Diba? Munang ato gina siya, kana to mga bana bitong palahubog. Ato gina siyang permite may mayan igsuon. Ato siya ipakita kanila nga or atong basahan og Bible nga ginadili gid ay ang pag-inuog. Ala, kay tungod dili lang sa lipay-lipay. Naana siya makuha nga daghan nga sakit. Di ba? Mga problema na gaday og ganay pation. Kaya ang asawa nagyapon mo dala sa hospital. And then no? Anay? Nay? Kani siya? Thou shall practice cleanliness. Dapat di ay kinaiya nato nga ang pagpanghinlo. Dili lang sa atong kaugalingon igsoon. Dapat di ay sa panimalay. Asa pa? Palibog. Asa pa yun? Dapat di ay magtabang ta sa community diri sa atong barangay. Ingana igsoon. Dapat atong i-maintain ang kalimpyo sa atong barangay. Oh, diba? Ingana igsoon para usaman. Hapsay palibog. Unsa pa hapsay panguyo o una-una. Dili stress kung limpyo. Sumunod gingon dili lang atong kaugalingon ang atong bantayan. Dapat po di ay manghinlo ta sa atong paligid. Ingana igsoon kay dili lang arte kay ta tapos atong ato ding kuan napuno na dayto sa lamok. Diba? Dapat mo tabang ta sa paghinlo sa atong barangay. Okay? Then, saning saan? Thou shalt trust in divine power. Saligi ang mga saad o gahom sa Ginoo nga tabangan kaniya nga makabaton og maayong panglawas. Sa kanunay magkat-on ka sa pagbaton o pagsalig ngadto kaniya. Igsuon kaning word nga pagsalig. Moingon ra tag pagsalig pero atong hinungdan bugat ra gid kay ni siya. Kay nga naman gisaligan o gitugyan nimo ang tanan sa Ginoo sa bisan unsay mahitabo sa karon o sa umalabot nga panahon igsuon. Igsuon kaning 10 commandments of health dapat atong i-apply sa atong tagsa-tagsang kinabuhi. Kay para pud ma-apply sa atoa ang 10 commandments of God. Ang naay kantang ikingon nga your body is the temple of the Lord. Jesus live the temple of the Lord. If you care for your body, you always care for the Lord igsoon. Ing ana igsoon nga kinahanglan dayta magsunod po dayta sa mga pagkaon nga atong ginakaon kung gusto ta permanenteng healthy. Di ba? Dili ta magkaon anang giluto lang sa gawas kay mas lami. Nga kung naay pagkaon sa lamisa mas pilion po tong bulan kaysa utan. Di ba? So, ngano man anay pangutana why do people commit sin? Ngano man igsoon? Ngano man nga hangtod karon ngano makakuan pa man ang tao? Atong hinumduman igsoon nga nagsugod ang sala. Di ba? Nagsugod ang sala sa panahon nga gisupak ni Adan ug Eva. Di ba? Ang balaod sa Dios. Tungod ato. Wala na kini nawala o instead igsoon mas grabe pang nagpakasala ang mga tao karon. 1 John chapter 3 verse 4 igsoon nagaingon diha na isod pero ako gyud na siyang hubaron sa Bisaya mas nindot pang utong Bisaya kay mas klaro di ba? Nag-ingon diri igsoon ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod.
ug mao ni atong hisgutan karon. Ang pulo kasugo sa Ginoo. Una, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Tuki ang Dios. Ug siya lamang ang simbahon na mao ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Ug sa tanang matang dinhi sa kalibutan igsoon. Ayaw ipaka-Dios ang imong unsa? Salapi. Ayaw ipa-Dios ang imong cellphone. Kaya tanang atensyon karon mas iuna pa nato ang cellphone, ang kwarta. Mao na ang atong gi-Dios karon. Di ba? Ang imong mga gamit sa tanang butang nga giisip mong labing halangdon nga maoy mahimong babag sa pagtapon sa imong duha ka mga mata gikan sa pag-ila o pagdayeg sa atong buhi nga Dios igsoon. Muana ta unsa man ako pag Dios ang cellphone? Unsa man ako pag Dios ang kwarta? Wala nimo na bantayan igsoon. Ang tanang atensyon nimo naa sa imong kwarta o sa imong cellphone. Kabalo ba mo ang cellphone naa dira yun? Ang unsa? Ang tanang sala. Di ba? Asa naman ang Ginoo ana kung ang atong atensyon ang atong Dios ang imong cellphone. So dapat dili. Kasi yan na isa na ang atong Dios igsoon. Ikaduha, dili ka magbuhat og linilog nga larawan. Dili mo iyugpo ang imong kaugalingon ug mag-alagad kaniya. Sa atong pag-ampo igsoon, sa atong pagluhod, ihangad lamang nato ang atong mga ulo. Asa? Sa atong Ginoo igsoon. Di ba? Nga anaa sa kahitasan, sa mga langit nga makadungog, makakita, makabalo, sulod sa tinguha sa atong mga kasing-kasing ug huna-huna. Dito sama sa mga linilog igsuon. Nga adunay mata pero buta. Adunay dungan pero bungol. Adunay baba pero amang. Di ba? Tungod, kaya nga unsa naman sila? Bato ug kahoy. Ang uban pa igsuon, ang usa ang ilahang giampuan kana pang adlaw. Mga hayop. Dili mo nang pinsa na ginatong Ginoo giday igsuon. Katong nakadungog kanato. Katong magatabang kanato. Number 3, dili mo gamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala. Ang ngalan sa atong Dios sa kini kabalaan ug halandod. Dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo aron sa pagbugal-bugal, pagyaga-yaga, pagpanastamas ug labaw sa tanan. Gamiton ang iyang ngalan sa walay pulos nga hinungdan nga mga butang. Ang ngalan ni Jehova matahom. Takos lamang paggamiton ang iyang ngalan alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang buhi nga ngalan. Munang atong himayaon ang ngalan ni Jehova igsoon. For example, hinumduman mo ang adlaw ipagpahulay aron sa pagbalaan ni ini. Hinumduman nato ang adlaw nga ipagpapahulay pinaagi sa pagsimba. Pag-ampo, pagbalaan sa adlaw nga Sabado. Ang Sabado ang ikapito nga adlaw nga maoy gihisgutan sa Biblia. Dili kita magbuhat og bisan unsang trabaho gawas lamang sa pagsimba o pagdayeg sa iyang buhi nga ngalan. Dapat atong isentro o pagdayeg. Isentro ang atong mga hula-hula o kasing-kasing sa pag-ambahan sa atong buhi nga Dios igsoon. Gitagaan ang taniyang unong kaadlaw para atong buhaton ang tanan natong mga buluhaton. Ang iya ang gipangayo ang usa ka adlaw igsoon.
yuta. Dapat day nato tahoron ang atong mga ginikanan igsoon. Respetuon ang atong mga ginikanan igsoon. Dili lang ang atong ginikanan ang angay natong respetuon. Pati kita tanan mga kaigsuonan, kinahanglan nato respetuon ang matag usa nato igsuon. Higugmaon nato ang matag usa ka nato igsuon. Para pud ngano? Para respetuon pud ta. Dili na gibutang lang dirang nga kanang honor your father and their mother, pero ang kuan anak igsuon kinahanglan gid ay imong respetuon ang imong tapad. Di ba? Kay kung imo nang ma-apply sa imong kinabuhi igsuon, kabalo ka. Kay ngano, makita pud na sa imong mga anak kung giunsa nimo pagrespeto ang imong isig katawo. Kay kung ilang makita nga ingani ka mo dala sa tawo, mo pud na iyang ipakita kung siya pud muda ko na. Ikaw isundon pud igsuon. Mo na kita kinahanglan gyud nato ang nga magrespeto ay ginaigsuon may para po respetuan pud ta. 6, dili ka magpatay. Kani siya igsuon, dili lang ni siya ingon nga kahit ang pagpatay nga imo bitaw siyang physical na pakyong bitkan nimo. Dili na. Kana bitaw maghuna-huna bitaw kasi imong kontra. Nga mo anak ka. May nagbatumba ka din ha. Pagpatay na naigsoon. Kana mo anak sa imong kasubo. Gikulatan nimo siya pinagi sa imong huna-huna ka. Pagpatay lang gihapon na siya igsoon. Kana bitaw. Suko na jud kay ka. Pero dili nimo kaya nga pisikalon bitaw gid nimo. Muana na lang kag patyong ka sa huna-huna. Inganiyon ka pag-torture di ay sa huna-huna. Igsoon. Apil na siya sa unong masugo sa Ginoo igsoon nga dili ka magpatay. Dili ka magpanakaw. Dili ka magpanapaw. Ayaw magpanapaw. Dapat makontento ka. Di ba? Dapat makontento ka kung unsay naan nimo. Dili na ka moingon nga. Gupaha gid ang may hana oy. Di ba? Unta ing ana unta na mo na asawa. Dapat makontento ka. And learn to be happy with someone God has given you.
tawo. Diba? Nga imong gupon ang iyang dignidad. Kana bitong ignon ka sa imong higala nga tudluan ka nagpakat pa nga dapat kami gid imong isulti nga kabalod jud ka nga sayop dapat may imong barugan kung unsay insakto igsuon. Kada bitong pagmarites kabalo mo mukuha ba gyud na siya mukuha gyud na sa imong silingan kanang pagmarites nimo pagmarisol ang imong dapat buhaton na may pagmarites ka sa pulong sa Ginoo. Diba? Mas nindot nga naka-share ka. Mutapo ka dito. Ang isgutan ninyo ang unsa. Ang pulong kasuko sa Ginoo. Mo kay mo ang pinakapuga. Diba? Unang gamito na lang yun nato ang atong pagkamaratis marisol. Unsa pa nakasulsol dira sa maayo. Di ba mga bata? Na, di pa kini katugo. Sige. Last. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Daghang nag-react? Daghang sige nag-react ay. Ang nag-react ito kay mga batanon. Ano mga asawa? Nag-react man. Di ba? Hapit na. Kailan na edad din mo? 15. Be thankful in everything and be thankful of what you have. Diba? Fill your heart with satisfaction. Not unsa na jealousy. Dili jud ka dapat ano di ka maibog. Unsa pa na jealousuan? Garbo. Dapat wala taana igso, di ba? Then happiness flows naturally within you. Dili taanang suya-suya ug panag-ibog sa mga butang nga temporaryo lamang aning kalibutana. Dili ka maibog sa cellphone sa imong silingan. Dili ka maibog sa butong sa imong silingan. Di ba? Ayaw ka ibog nga nindot silang balay. Di ba? So, i-focus nato ang goal nga ang atoa sa langit nga mao ang langit ng puloy-anan o kinabuhing walay katapusan. Magka-exo ko. Mao kini ang pulo ka mga sugo sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon o i-apply nato sa atong kinabuhi. Mao kini ang samin nga sama kita. Di ba kung mula ka uta? Kinahanglan pa man namin para makita nato kung nabay hugaw sa atong lahong. Ingani pod ang 10 Commandments. Kinahanglan ay nato ni siya. I-apply sa atong tagsa-tagsa ka o galingon. Kung pwede pala, imo nang ihigot sa imong lihok para dili na nimo malimtan. Di ba? Ingana igsuon. Mao kini ang 10 Commandments nga magtudlo ka nato nga magkinabuhita ingon. Di ba magkinabuhita nga? Mataro. Kay sama sa text nga gaingon, you will be judged according to your deeds. Di ba? Tingnan na igsuon. Kung kanunay nato i-apply ang 10 Commandments, sayon ra magid siguro? Sayon, di ba? Mga tanon, sayon? Sayon!
kinabuhi, bantayi ang ako mga sugo. Mao ra gyud na igsoon. Ato ra yung bantayan ang iyang mga sugo.